Wah, tapi naputol akong kanina. Kapuyan ako ni Becca. Nak! Sinsin! Day! Ha? Ano sa man? May kiniar ka rin, Day. Na, mauna rin hamili sa imuhang ato ang 3,000 gahapon nga koleksyon sa mga namisita ni mo. 330, 33 na lang. Nanguliksyon ka? Oh, kanang mamisita ni mo tanan. Naay mamisita ni mo ha. Ang gahapon ato koleksyon 3,000. Nya karon na milin 33 na lang. Sa tanang mamisita rin na to, ato ginakoleksyonan ha. Ha? Mauna ito pagwarta ron. Kay kapoy kisig pamuak lubi. Ha? Inaana na lang yun. Nya, ato koleksyon 3,000. Mauna ni milin. Kaya pet ko sa akong bugas. Nya, Saka-sako, duha lagi na. usa ka akong bugas. Nya, usa ka kilog isda. Oh, naay mauna ni milin. Oh, 33. Karon, nagi ni mamisita ni mo day. I-discarte ba yung ha? Ay sugta na yun. Tutob sa ilahang kanang ihatag ato dawaton. Unya, naay limit, naay entrance fee. What? May entrance fee. Oh, Ano na? 20 minutos istorya ninyo. Pila? Usa ka gatos ka pisos. Ha? Oh. 20 minutos? Oh. O 30 minutes, 500. O usa ka libo. Usa ka oras nga tabi ninyo. Ha ha. Nag 20 ra? 1 minute. Reply na. Reply na. Reply na. Bijay. Bay, ilang ba na nasunahan? Nasunahan? Dato guru ato punta. Oh. Papa, bayano tanawa. Tutog na ako nagbiyan na gud bay. Ilang. Sultihan. Sumton ka na yun anak. Agay ni nako. Oh, bagay ginani mo yun oh. Wato. Ani isay po kagamay. Oh, na-reply no. Ali na diri. Oo, naagi di ay. Sige, sige paabot na ron. Ato. Sige. Naharam ko dato unahan ko. Oh, sige. Lagi ba lang yan? Moni. Kailan cincin. Paabotan ko dahil sa dosa. Oh, ikalay una sa dito. Oh, siyempre. Ako may bisita. Sige, paabot ako diya. Sige. Ayo. Ayo. Ay! Ay, bumisita? Oh, uy! Wala ya, exit dia dari entrance diri. Bumisita ka? Imong anak si Cincin? Oh. Bisita ko mahan. ng anak. Ako mahan, gwapo. Bisita ko sa mga anak. Mamisita isa. Nakaibaw na pagkakusip patakaran ako sa kong anak. Wala. May papa. Wala ka pa buhay dahil, hindi Jinjin dahil. Dahil, Chen! Diri. Ang akong patakaran, kung mamisita ka, na ay entrance. Ha? Kung usa ka oras, 1,000. O 30 minutes, 500. O 20 minutes, 100. 1 minute, 20 pesos. Kanagi ako 1 minute. Usa ka oras ang limit. Usa ka oras. Wala ko'y pamliti ni uli. 20 ra gyud kol. 1 minute ra kol. Kung 20 saya papulo-pulo pa ka unya de 20 ra mo kwarta sa bungod sa ukog nimo. Kini makakwarta pa ni ko. Ako ni Brenda nya. Di ko kakontak si mo anak. Ini ra gyud. 1 minute. 1 minute. Sorry kay kol. Sa sunod mo pabisita pandak-dako na ha. Sige, Chin. Dai, Chin. Sorry na. Chin. Uy, Pinoy. Karon pa ka? Sunod na hikap kamot nanay bayad. Sige na dayon kay unay oras sige na basta sunod ba na Pila pa? ako takaran. Pila pa? 20 ra ihatag. 1 minute ra di. Okay. Ari. Ayaw dili pwede tapat. Anara, maura na 1 meter distance. Oh, ready, get shit. Oh, go. Istorya na dayon. Kay nay oras. Pandemic. Basta nilala na siya pandemic. Sunod na lang. Taga ko dito dai ko Chin. Taga dito ka? Oh, taga diri Tito sa Limbo. Iko. Madisturbo mo ta. Oh, wanat. 15 seconds na lang dali. Hindi ko ka storya kayo eh. Disturbo kayo. Daga pa ka? Oo, likaw pa ko. Oh! Manang oras. Mana? Pa? Dali ako Pagi na tabita ka na kung akin na dako sunod mo na. Sige na. Oras na. Oras na para mulakaw ka 20 ra gihatag ato tigaan mo taas na oras. Kasunod dako na to na. Brad. Uy, Brad. Dali argo nimo. Uy ayo eh. Wa makabot 1 minute. Lagi uy ayo. Gusto ko samahan dai eh. Na may interest. Nagyan kada ko 20. Nakatabi ko mig 1 minute pero maot yung magpaso-pasos to nga. Tay na day entrance fee di ay. Abak uy.
Kuapar ba kaya anak kaso. Kita juga personal stick sa ito na pero kapahadi eh. Nya wadi ka katarong istorya dito deh ginamang amahan nga sa gabal kay si mong plano. Laila. Sa may nabitin ko na, nabitin ko. Muadto na ang tako. Isa ko. Saan ni mo sa ko? Brad. Di ba suot ang amigo? Oo. Pakapi ko eh. Kato ko ani mo sa una, kabaw mo ko. Bakapi ko itong ka na. Supos ako ng amahan. Mingaw-mingaw giro nga adlaw da. Why iklaro income jud, may klaro bisita nak. Wala lain din nak, wala chat niyo. Pa, mo balik ko no siya pa. Katong ganina ba? Katong diri. Kato si Tinoy. Oh, Oh, kito protado mo sa wala gito sa kandam. magdala na ko no siya dako-dako. Ang dako ka na. O sige sige, lakaw na to pagsundan nito yung buhok mo. Ang saya ni. Okay, ready. Dapat ready na ko. Ayaw, lakaw na nga to. Ang saya na imong buhok kay. Saan ka nga? Dako na ko nagidagod. Dako na, hindi ko na kay dako. Ano ginagawa na? Timano na mo ko galing. Bida siya na ka. Ibig sabihin siya gwapa. Pre, bala, Brad. Araw akong puas bahay ko. Pinilang ha. Kapan? Oh, naalagi tinibalik lagi ka. Oh, yung Dako-dako papa. na imong gidala. Ako ang dako akong imong papa. May noon. Masukot at siya nga. Bisa pag usakad daw tamang istorya. Brad, nakabuhi sa sako, Brad! Brad! Papa ni Ano? Ikaw na yun! Dako na yun na, ha? Dako na yun sako!